Ang miyagi itong isayran, itabangan na usab og kasaba si Roldan sa duha niya kaigsuon. Apan misukol gyapon si Roldan og namuong kini nga dili na gyud siya mopa-enroll sa sunod klase. Yan ang pagkagabi, human masayod si Jonas gawa mo duty sa bar si Ninette. Miadto rin kini sa gipuy-an sa dalaga. Apan hinganghan na lang kini sa dihang namuong si Dora gawa mo duty si Ninette kay nakig-date kini siyang uyab nga si Roldan. Dinhi nakurat si Dora sa dihang namuong si Jonas nga kinahanglan nga buwagan gyud ni Ninette si Roldan kay dili kini angay niya. Kay matod pa badlungon ug masinupakon nga pagkatao si Roldan. Mga higala niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Asa kapadulong Roldan Moran. Way lang nahimo nang akong manghod. Gawas pagpunay lagi pabadlong. Masinupakon siya mga igsoon. Cross siya sa mong pamilya. Sir, Mao na. Oo. Kung nahigugma magid siya sa kung badlungon kayo igsoon, anara na niya. Iyasab na. Pero pasayloon ko niya. Kay mangita gyud og paagi nga magkabuwag sila. Kay amo pang patiwason sa pagpa-eskwela kanang badlungon kayong dako na mo igsoon. Mao na day. Busa day. Kung ikasulti mo ng imong igsuon, ingna siya day. Nasi Sir Jonas na iya. Kami trabaho mo na. Dako ko ni Granggos Police God. Busa si Sir Jonas ang angay niya og dili kadtong iyang manghod. Unsa may ibuhi atong Roldan? Nininit kung pananglit, sila'y magkadayon. Ha? Unsa man? Unsa may ihungit niyang ninit? Ha? Ang kanang iyang gugma, di na makaon. aw ka na hinuong bahina. Dili ko makabuot sa kong manghod kung bagan ba niya o dili si Roldan. Basta kay ako, nagtuo ko nga dili gyud makigbuwag ang akong manghod niya. Kay misulti magisininat na ako. Nga nahigog magyud siyang Roldan. Gugma ko taon. Mabuhi mong taog pulos lang gugma. Basta kay si Sera ba, di gid mo hunong, hantod nga magkabuwag na sila. Pero og dili gyud sila gusto nga magbuwag. Sa may atong mahimo ana. Mao sir, pasag din na lang gusto sila. Og ikaw, kay wa may gusto nimo nga akong manghod. Pangitan lang kog laing babae nga imong panguyaban. Naman dagan sa mong palibot. Naghuwat lang nga imong panguyaban. Day, ayaw. Ay, lagi na pagkasulti, ha? Nagbawa man ko ba? Nakagusto kang sir. Pero, dili ikaw ang iyang tuyo. Kita na lagi mag-love team, day. Dili lagi tawon ko nimo, kay magdito kay kagnaw. Oh. Nya tanaw ko nimo. Murag doon na kini dagang asawa. Sipiyat ka. Dagang asawa ko taon. Mahimo mo lang mga asawa tagdaghan. Ikaw, kyo, day, Dora. Basta, ingna lang yun siya, Daidora. Ingnas ninit, ha? Nga ako mo'y angay niya. Kisa pa may lain. Ug dili ka na may batasan kong mangon. Ay ayaw na lagi pamugos tawon, sir. Ayaw na lang paglaong pa atong akong igsuon. Eh wag gito'y gusto nimo bisan gamay. Pusa ko na ko pa ikaw. May magsininat si babae diha. Siya'y dagaling baya. Ay, ipanguyab naglaing babae ang imong gugma, uy. Ang di ka mabasted. Oh, Dora. Unsa? Mauna, sir. Ako pa ikaw. Kana na lang si Dora ang imong respetaran o panguyab. Klaro pa kay sir nga, makascore ka na niya. Makascore ka. Dako gusto ni mong babayana. Tinuod ay, Brando. Nindot na kita kayong sakyan na kung gusto na kusdura din ako. Pero, di maguna ko siyang akong type. Wag ko ganahin niya. Ang iyang igsuon mo ay gusto na ko. Ay, kuan ba, sir? Mintras tanto bala nga maglisod ka pa itong init. Ang magguwang na si Birahe. Guwapa ba sa bayana, sir? Ha? Karoon na ginisuldan. Di ko gusto mag-uyab-uyab siya. Pero kung magtuman man gani siya siyang gusto, aw palayason ko siya sa mong panimay. Tanawon ta, mabuhi basag sirang usa. Wa pa gid siya mauli, ha? Karoon na ginibata. Murag dili na magibo patuon nato kini bataan na Jonas. Pero bala siya. Basta kay dili gyud siya makatilaw sa kwarta unyang ipadasa to mga gidikanan. Kun muundang man gyud gani siya May uyab na ng bataan nang. Mao nga tagdugay na kanang mauli. Unsa? Tinuod ba kini gisulti mo Jonas? Oo lagi. Mao nga pahunaton tagin ng bata kung unsay iyang pilion, ang pag-eskwela ba o ang pag-uyab-uyab. Kay kung kanang pag-uyab-uyab mo iyang pilion ug ang pagsigig laroy-laroy, mas maayo pang palayason tanan na siya dinhi sa atong kaugalingon. Ayong gabi ninyo duha. Oh. Labi na ginay mo, ni Jonas. Wa pa ba kay? Niya na kini libot suroy tang igsoon. Maayo kay niya kanado. Marika. Ibaw man ko ba? Ako inyong giistoryahan. Ug nibaw sa kumanoy, nasayod ka na kung din ko karunggikan. Bida gid nimo eh. Mao di ay nga wa ka na ganang mo eskwela, kay may uyab ka na dahil tuntura ka na ko. Gusto naman ko si Dad ba? Gusto may katungod ako nga magbaton ko hinigugma? Kana
Muna tinuod nga rason, nga nung dili ka naganahan mo eskwela ang gawa ka. Pasangin lang ni mo gain. Ihatag lang lagi ninyo ang kwarta nga lugar sa ako ang ipadas ng mga gikanan. Kaya ako'y mukupot sa allowance, sa akong allowance. Kaya pakitong tagin mo, kung saan ako sa pagtinudang ako pag-eskwela, magtinarungit ko sa akong pagtunga, bisag mayuyab na ko. Dili palagi mi mo sugot nga mag-eskwela ka nga doon na kay uyab. Kay sa gabal ka na siya mo pag-eskwela. Skang kaya gini mo uwi. O sige, buwagan ko nga akong uyab. Basta ihatag ninyo ang kwarta nga para nako. Pagbuot lagi na sa atong mga ginikanan nga dili ka pakupton og kwarta. Sumagot. Kapila ka naman nawag nila. Gihatag ba nila ang imong ipangayo? Wa nila gihatag, kay gasigan man ninyo og siba. Aron kamo na tuhuan nila. Hilom! Hilom na kamo! Ayaw na kamo paglalis pa ni ana. Ako'y magbuot kay ako'y magbuwang na tudolo. O kini ang akong hukom, Roldan. Kami gihapon amo kupot sa imong allowance. O kanang imong uyab, buwagi na. Dili ko buwagan ang akong uyab. Kay gigugma ko siya. Mamatay ko kung mawala siya nako. Nawa kang manubag buang ka. Oh, Buwagi na siya. Buwagi lagi. Masag patagani ka nga magkuy-kuy ka si Muyab. At tubangan si Muyab, kulatahon tig kambuang ka. ha, maayo nimo no? Buwagan ako nga kuyab. Aron ikaw ang mubanos pagpanguyab niya, mao ba? Unsa? Unsa daw? Ay patakag buka ang bamba mo ha? Ay nalang galit ni mo man oy. Gisultihan ako ni Ninit sa tanan oy. Nga dako kasab gusto niya. Unsa? Usa ka tong Mas maayo mahibaw ka sa manang. Aron masayod ka na ini. Kini si Manoy Jonas nanguyab sa nis babae nga akong gigugma. O ba nga gusto siya nga magkabuwag mi aron siya makaangkos babae nga akong gimahal? Animal. Animal. Jonas! Jonas, tinuod ba kinigisulti sa manghod, ha? Nag-ilog ka mo? Sa usalang ka babae? Ambok! Doon ang tawara. Ay, pagtuwa na yung ipaluntinang. Wana na liso, nagitikan yung turnilyo, wana tawana. Muna pataka, nagbuka ng baba niya. Kabakakon ba ini mo Manoy oy? Tanong ang manubag. Bakakon ka man. Pero sultihan talaga. Bisa kung sa may buhaton mo. Dili ka makabuwag na mo ni Ninit. Kaya ako ang yang higugma. Ug dili ikaw. Ayaw lagi patagag kabigib. Wa ka masoyong si mo. Usap ako. Ay! Asa na, ha? Muna ka! May sobra ka na! Ha? Mangkat! Ano ka mo na, lagi? May sobra ka na! Tari! Musukol ka ginin ako, ha? Ay! Jonas! Jonas! Ayaw! Itaon! Ayaw! Buka, takas umong ni Malasa. Kini, Jonas! Jonas, ayaw lagi! Itaon, ay! buhay lagi ko. Buhay. Sinunod ni nga ni Malasa. Muaguang ka, kabati ka kiusa ko niyang tubag-tubag. Ha? Musukol. Ayaw lagi! Buhay lagi ko. Ayaw lagi! Buhay lagi! Namuha ka na ba? Imong bangon ka na gusto mo pa silon! Bida. Ampi di armas mo! Ibalik niya ang pistola! Bida, kinimurulan. Ibalik niya ang pistola! Gusto mo kasi mo patay ako! Sige! Ipapatay ko niya! Pati ako Manoy! May pagmamatay na nasab ko! Kaya wala ko'y talipay na kalimutan na! Kaya sa babae nga ako gimahal, gusto pa ni mo alkolon! Gusto pa ni mo buwagon! Layas din yan. Layas din. Layas din. Mulayas ko! Karon na yun! Mulayas ko ni Baya! Huwag ipakita ako ninyo! Nga kaya kong buhiyon na ako kaugalingon! Nga ako lang usa! Paghiposok ko tanan ako mga butang! Roldan! Roldan, dong! Ayaw magbiyan Sagli, siyang oras. Sagli. Ayaw! Ayaw siya kamilihi. Kapisa ko saon. Di na gini sa mamati na to. Jonas! Mao ba, ate? Ay, ulag giday, uy. Huwag may correction lang, please. Huwag abi mo, nakagusto na ba kay Kuaton Jonas? Pero, sa gasalig sa nawad tong pulis ngayang kuyog, uy. Lain kaayo, kadukan kaayo. Huwag abi mo. Iksuon din silang duha. Marisulti atong Jonas na ako. Iko nang mangon si Roldan. Huwag matod pa niya. Pagwagan ko nung nimo si Roldan, kay wakon ko ni ayong yang manghod, badlungon, masinupakon. Masinupakon pagkamanghod. Cross ko rin sa ilang pamilya. Gisultihan na usab ako karon ni Roldan nga igsuon sila te. Og nasayod na siya nga nanguyab sab nako si Jonas. Unya unsa man? Pero nga nasayod pinabahin sa pagkaway hinungdan ng imong uyab. Okay lagi hapon ka? Wa ka mabugno sa kasayuran nga imong nahibaw-an? Maski tuhuan ko ang tanan nga gipanulti ni Roldan ako ate. Wa ko nakitang patmilihok ni Roldan. Samtang katong Jonas. Nakasaksi na ko kung unsa siya kaabusado tungod ato pagkulatan niya sa tao nga way sa dito sa para.
Busa ikaw, ate. Nagpagtanaw ka man ka niya itong Jonas. Ay nilang ka nagipadayon. Aron dili ka lang unya magmahay sa maabot ka mga adlaw. Na, ambot lang ka day, uy. Basta kay ako, naklash ko sa mga pulis. Kay, isug kataan ang iyang forma. Og ingon yan ang mata sa lalaki nga akong gipangita. Isug, og tinahod. Kay usagon siya ka pulis. Dog Roldan. Dili na bagin mo sa bagin mo hangukom. Dog Roldan. Sa magkausap pa, hangyoon ta ka nga. Ayaw na pagdayon pagbiya din sa ato. O kinala magpa-enroll ka karong abli sa klase, ha? Di na mausap ang akong hukom. Mausap lang tingali ni. Kung ihatag ninyo ang akong gipangayo. Ayaw na siya pugi-pugi manang. Sa Jonas. Gala na itong tunda ko. Roldan, tulo sa magkani mahitabo nimo dito sa gawas. Dili ka naging makabasol na mong imong mga magkuwang. Kay imong gusto kini maglatagaw kas kadalanan. Timan ini, Roldan, ha? Di ko gud gikalimtan kining pagsukol mo na ko. Nga imo kong gisuk magbuang ka. Dili lalim ning mahiubos ta no. Kung nahiubos ka na ako ron. Pero ako dugay na. Kamong ako mga igsoon na nakaingon kung nganong nabugnaw na ko sa pag-eskwela. Wa mo'y pagmahal na akong inyong manghod. Mas gipalabilan ninyo inyong kalipay. Roldan, nung katapusan ko na kining hangyo nimo. Ayaw pagbiya ning atong panimay ug padayon sa imong pag-eskwela, ba? Kita mo nga pag-istorya. Basta kay kamoy mo'y nakaingon nganong naingon ko ini. Di na mo. Jonas, oy, ang atong manghod. Asa magato siya paingon? Iyang gusto, nga mo iyang pilion na paglatagaw, ang paglaroy-laroy sa kadaanan. Bahala siya. Sultihan tanan jud kanan. Oras nga maghimo ganig binuang si Roldan sa gawas. Di gyud ko magpanuko sa pagdakop niya aron ibalog ko sa pisuan. Jonas! Pulis ko. Maawaw ko mismo kung doon ako igsoon nga maghimog daotan. Maghimog binuang nga to sa gawas. O kung sa magkatuyang gisulti ha, nga nakagusto ka sa puno siyang uyab karon. Dugay ka na daing nakaila sa babaeng gikabuangan ni Roldan. Unya wa ka gyud manghitag paagi nga magkabuag sila. Inay nga madlungon mo ang babae, imo na hinuong gipanguyapan. Unsa man? Mao pa ka na babayhan ang giingon mo na kung imo pakaslan, konsulton ka niya? Unsa man ginamaton nga kagikan sa maong babae, ha? Di na maoong bayhana nga, bot po sa bot niya naman. Di na ang bayhana na nga kung gingon nimo. O, di sa tinuod ang gisulti ni Roldan. Nagipanguyaban ko ang iyang uyab. Naggusto rin akong binuangan ang mong babae, aron maglago si Roldan niya, unya buwagan dahil na kani. Ha, binuang ng pagi, ha? Ang akong gusto karon nga kasabaan mo ang maong babae ug manduan nga likayan si Roldan. Dili kay imo na hinuon siyang panguyaban. Nana, sige ko. Nindot mo sa nang iyong mga unahan. Pero wala naman sa telikapuslangan kung buwagon pa na ito na duha. Ay, tuwa naman manghod na to. Milayas naman tong ko. Jonas, sa higayon nga masayod ang ato mga ginikanan nga milayas na si Roldan. Og dili na mo eskwela, kita ginunya ang makalabuso ni ini. Unsaon ta man unya sa pagpanubag kung masayod na sila sa tanan. Ano sabay? Layas kasi nyo, bay? Milayas ko kay gipalayas man ko sa igsoon akong pulis mo hinungdan. Si Manang Erlinda dili ang gusto nga mulayas ko. Kapan si Manoy Jonas. Ikasilagan ko siya bay. Paun ko gisa kong kamatayon nga akong dako kay ubos niya. Ug dili kay niya lang. Hangtod na si Manang Erlinda. Dili ihatag na ako ang kwarta nga para unta na ako nga gipada sa mong ginikanan. Bay ka nang gamay, bay, unta ng problema ha, bay. Tawagay usab inyong nikanan, bay. Ug isumbong nilang tanan. Otro patong ako mga ginikanan. Wala lang ituhuan. Gawas lang sa mga magwang. Gahias ni mag-o, bay, eh. Basta. Nahibos ko nilang tanan. Wala ko ganahin nila. Nya, sa makaroon istar, bay. Kung okay ra nimo, anila na kumistar din sa inyo. Bang! Kuan bay kining bay Roldan ka nang. Hay lagkalain, bay, ha? Kung ano taga pa-istar mo, bay ka nang. Sigurado kita nga initan ko si magguwag ng pulis, bay. Makaingon niya siya nga ako'y nagsulsuli mo rin layas ka sa inyo. Bay, kanang. Bay, samtalan daw ko, bay, ha?
Pero kuan gud ba ako? Sa kanimo. Bay, kanang sabtal ko ba ha? Pero ako mo mainitan si mo igsuon bay. Nabayo, nabawa biya ka nang igsuon mo pulis nga maldito kay na bay. Okay na ba? Kasabot mo ko nimo ba? Pero muhangyo lang ko. Nga, ani ko lang una ibilin ako mga sinina. Mintras mangita pa ko akong kaistaran. O kung doon na kay kaila dito sa Carbon, nga kasulag trabaho. Ina palihog di. Trabaho ko dito mintras. Wa pa ko kapangitaan. Mintras tanto lang di. Kan bay kanang sa dilang bay ha? Sa dilang bay. Kanang ugma ba? Akong sultihan ang stockholder sa mga prutasan bay. Basin makinahanglan sila additional nga mamaligahay og prutas bay. Panindag prutas bay. Tinarong mo sa maong pangita og makakwarta ka sab. Di ba? Oh, sige. Anilaw na ko din higda ha? Bang! Karon raman. Oo, makuyog ko nimo. Gusto ko ipakita sa akong mga maguwang kamakamak ko mong warta nga di magsalig nila. Tawagan to niya na akong mga ginikanan na tos gawas. Ingon ko sila milayas nako sa poder sa akong mga igsoon. Ug biundang nako sa pag-eskwela. Mao ba, sir? Milayas na imong manghod sa inyo. O Brando, nagtuo tingali siyang magmalinawan siya sa gawas. Dili ko siya hatagag kalino, Brando. Lisod-lisohon to gid siya. Karon mo balik siya pagpuyo sa bahay. Ug mutuman sa gusto namong mahitabo. Nya, di naman kasi ganahan pa nga mo eskwela, sir. Pasagdil lang na, sir. Bahala na dili siya mo eskwela. Basta kay ipakita ko gyud niya nga kaming iyang mga maguwang ang mas labaw nga may katungod aron mo iyang pagkasundon ug tahuron. Unya, unsay plano mo? Butang-butangan tag sa ang imong igsuon? Atong pasudlon og kadiyot sa prisuhan? Aron mo tagam ba? Nya mo balik og puyo sa inyo. Bisa kung saan pagiha atong buhaton. Aron mahadlok na siya. Ng kawas bay, palig puyo sa bay. Nahadlok ning duwas manang. Pamahibaw ang mong ginikanan kay bilaya siya. Oh, sir. Sugual nga ako. Kung magkinahanglan ka sa kong panabang, sir. Kay andang ko sa pagtabang nimo. Suod gud ka nga labaw. Bida. Tanawara. Uyap na gid sila suldan. Sininit. Uyap na gid sila duha. Di ko gusto nga sila magdayon. Anugon ka isninit nga mapunta lang sa kong igsuon nga way alamag sa pagpangorta. Way hinundan nga pagkaigsuon. Ako ang angay kang ninit og dili si Roldan. Mao nga kinahanglan buwagan ni ninit ang way hinungdan kong igsuon. Bao babay? Unsa ba ang trabaho Kana lagi kagador nga magdagkar mata. Muabang ka og mata ba? Unya, kalitan ko dai. Magsuri-suri ka nga mangita og mangumpra nga magpakarga sila mga kinumpra. Bati lagi ba makaya nga yana. Kana na lang biduban. Mga regalan ako pinagi sa pag-abang og tudtod na karmata dinis Carbon. Unsa? Bay. Di ka mo ba ang trabaho bay nga? Dako ka maggrado ha? Meron din? Okay na bay. Mas gusto ko nga ingon anang klase sa trabaho ang akong sudlan. Maglagot ang akong mga igsuon. Tan-awon tag di pa sila mauwaw niya. Ang ilang igsuon, ang ilang kinamanghuran nga igsuon, usa lang kakargador dinis Carbon Market. Sigurado gyud bay nga mauwaw sila kung masayon sila na bay. Og masuko gyud inyong mga gikanan kung masayon sila nga nahimo ka ng kargador dinis Carbon. Sige bay. Dada ko ngadto sa nagpaabang og permata. Magsugo na ko ron sa pagbadasan ng Carbon Market. Kung mangita kong customer nga magpakarga silang kinumpra. Sige na bay. Unsa? Mauna ate. May kaila ko nga nagtrabaho sa usa ka tindahan ng syudad. Nagkinahanglan sila og tindera. Ate, mga apply na ng kong tindera. Muundang na ko sa pagtrabaho sa bar. Ay. Na sige, ikaw may baw. Og ako sad. Muundang na sa kong eskwela oy. Matrabaho nila sab ko. Mangita ko kasud ng trabaho. Bahala nagkamik sweldo. Si Roldan ka, no? Kumusta na ka siya, ate? Wala naman sa mabalik ko pamisita din itong iyang magawa nga pulis ba basta lagi. Kung mahitabo nga ako'y panguyaban na itong Sir Jonas, na, sugton ko gito. Ate, mahimo pa. Pasidan ang takang daan. Ayaw gyud sugta kung mahitabo nga panguyaban ka ni atong tawhana. Kay nakasiguro ko nga iya ka lang unya nga pinuangan. Bati nga klase sa tao ka tumaong pulis. Pangita og lain nga himuon nimo hinikugma. Ayaw lang katong igsuon ni Rodan.
Mau ba, Bay Roldan? O bay duban. Gapon sa 600 nga akong kita. Ah. Ug karon, udto pa gani, mikita na ko 500. Udasa ko nimo. Uy. Ikaloy ang sa taon. Dali ram yung kwarta din sa carbon sa. Bitaw, pero mao lagi bay. Ubos lagi kayo nga klase nga sa trabaho. Samtang nga ikaw dako ka grado ba. College ko ka. Hindi tulag ka kung mata imong pakita. Paita. Sagdi lang gud. Basta tinaro lang, wala problema. Mayo pa din hibay kay medyo malipayon pa ko. Dili sama dito pa ko sa amo. Pero mila ko magulanon. Bitaw. Kinsa man yung nanawag sa kong cellphone. Oh, uy, si Day Ninit kining mitawag. Hello, Day. Dong, nagsugod ako karon sa uling adlaw sa pagtrabaho diri sa gi-applyan kong tindahan ug mga sininaan. Mo ba? Ako sab, niya. Ikaduhang adlaw na sab na ako ron sa pagpangarga din sa Carbon Market. Tudtod lang kita sa karumata. Mangita ko nga mangumprahay nga magpakarga sila mga kinumpra. Karong gabi ba, kan magkita ta pwede? Opa, mausap gani utan na isulti ko nimo nga magkita ta karong gabi. Naunahan ko nimo usulti. Mo ba? Sige ha, asa man ta magkita dapit? Ha? Day Ninit? Unsa? Mau na, Day. Gusto unta ko magbinyo na lang ta. Kana kung musugot ka. Musugot ka? Oo. Sugot ka ayo ko. Mahal ta karutan. Boss ang musugotin ko nga magpakasal ta bisan unsang orasa. Salamat kay Day. Sige, ako'y bahala nga mangitag huwis nga makasal na to. May classmate ko sa una, nga anak og huwis. Magpatabang ko niya aron makasal dayon tang duha. Aron mag-uban na tang duha hangtod-hangtod. Roldan, Ninit, mahal ta sa Roldan. mahal kay Tika. Higugma ko ikaw sa tibuok kong kinabuhi. Ninit. Maura sir. Wala akong trabaho sa ninit nining maumbar. Usa kasi manan akong hapit nga may undang na siya. Matod pa si mga kauban. Di pa undang na kung sa ninit sa iyang uyab din sa bar. Di ay, ha? Tara, Brando. Muat tugas kipuyan ron ni Ninit. Tara, maggawas tayo ni mo bar. Unsa? Mao ka na, sir. Nagkuya upanuri sila si Ninette gayang uyab. Ganihara tumilakaw si Ninette. Agoy. Nagdako gid ilang relasyon da, Sir Jonas. Kuan, kining, nakaanin na ba sa Roldan din sa inyo? Wa pa. Pero mato di Ninette. Iyan naman kuno una ning dadon din sa bahay aron sa ingon magkatulto sa si Roldan. Dora, tampagan ta mo ha. Kinahanglang buwagan niya sa Roldan. Misubra na kabadlungon ka na akong mangod. Laliman ka. Milayas na ni sa among kaugalingon. Taon-taon na. Ug ambot, hain na ni maglatagaw. Kuan, duga naman hibaw si Ninette, sir, nga may layas sa inyo si Roldan. Umatod pang din Ninette na ako. Nanakulo si Roldan sa Carbon Market. Nangarga. Gamit ang tudtod nga karumata. Usa? Na. Muray gid nga. Pagkauwaw lang yun di bata. Dako man ang taggrado, nakatungtong mo tagkolehiyo. College naman ang bata. Unya, pagpangarga lang sa Carbon Market ang niyang gisudlan pagpangwarta. Natanawa. Ikaw kuno sabot na mangura. Tanaw kung unsa ka hanggaw ang utok na bata. Unya mo na minyo ang siyong mangot ni Ninette. Wa man sa madiskare si Ninette sa trabaho ni Roldan, sir. Ang susunod semana, magpakasala magani kuno sila. Sa? Magpakasal na silang duha. Mao ba, Sir Jonas? Mao ka na, Brando. Adon ta sa Carbon Market ang atong rumbo. Sugod karon adto na ta destino. Aron panid-an ta ang kalihukan sa tuntong kumang pagsuldan. Oras kani nga makita ko gani siya nga maghibog pinuang. Dakpon ko gyud siya prisuhon. Pahanar manghud ko pa siya. Mao ba? Unya, musugot ka ha ang imong maguwang babae nga presohon si Roldan? Hilabihan ang gibating kasuko sa mga magawang ni Roldan pagkasayod nga nahimong kining kargador sa Carbon Market gamit ang karumata nga tudtod. Usa ka adlaw niya na laing nga pagpanglabdi ang nahitabo sa carbon ug si Roldan na usab ang nakabawi sa pitaka nga gi-snatch ug giuli kini kaniya sa babae nga gilabnihan. Kauban na dayon nga kargador ni Roldan sa carbon ang snatcher nga iyang gibawian sa pitaka. Gisukmatan si Roldan sa kauban ning kargador nga nang snatch nga may kuyog ug gikasumbagay ni Roldan ang duruha. Dinhi
Kalit kami abot ang duha ka pulis nga si SPO1 Jonas Moran ug si Brando. O karon sa laing sumpay ng atong sugilanon, asa kapadulong Roldan Moran. Mga polis! Balik mo diri, mga buwang! Balik! Mo din ang kinabuhi ang imong pangandoy. Tuntok ang dako. Nahimo ka naging bugoy din sa karbon, ha? Ayaw ko na palukmag og tao nga wa ka masalod kung saan bawa! Usa ko iwa! Nagmugna kag kagubo din sa karbon. Miislag ang mga tao nakakita ninyo nagkarambula mo din, eh. Usa arestado ka. Uban na mong malinaw sa presinto. Og ayaw yung pagpakita og pagsukol kung dili ka gustong pusilot ka. Kuyog na mong malinaw sa presinto. Usa lagi mo kagubot pa? Ikaw namin nagpasingot, oy! Nagpatabang kog duha ka mga tao kay wa miligaw. O bahin na nagingon nimo nga nagkagubot ang mga tanawa, tanawa. Tanawa ko no ninyo. Ha? Tanawa ko ninyo maayo ko nagkagubot pang palibot. Tanawa ko no. Oh, Huwag yung mga tao nga ipanik diha. Ikaw na ginagingon nga nagkagubot. Sam taong ko, eh. Yan naman, eh. hoy! Diman! Balik ka dali! Wa pa tabangan! Mal! Uy, na sir. Simple kami lakaw sir na, oh. Yang mitod ug balik siyang karumata. Makadagot yun ni bata. Nahimo na siyang bugoy din sa karbon. Wa na kita mahimo sa pagdakop niya sir kay. Wa man siya makasagod. Nga to nakita nga. Nakiglamok-lamok naman sa kumagay itong duha ka tao nga. Nanagan sa atong pag-abot. Yang mga tao san tanaw raman wa may kiso. Sa akong nakita niya, Brando, lupig niya ang duha ka tawo nga mitabang niyang sinukbagay. Bitaw. Lupig niyang mitabang niya. Pida. Kulba sang manghuli mo da. Bag-o pagit dinis karbon wa na. Nakakita na magsinukmagay, nagpatabang pagduha. Padawong na yun sa iyang pagkagugdunon sa balaod gani bata. Maaktuhan ko lang siya hanggang maghimog dautan. Dili lang kay ipapriso ko siya. Kulatahon ko pagyud kinang animal kong manghod. Nagpakawaw lang. Nagpakawaw na ko nga igsoon niyang polis. Unsa? Unsa di? O kana na do kaloy. Ngigaway. Nakita am ko sa lamok-lamok hangtod nga maabot og duha ka pulis og nagan mo. Pabira katong usa ka pulis nga biduol. Dako to gringo. Tingko ba? Dako grango ba? Rango. Oh, sino pulis officer man to. Og igsuon to ni Roldan. Iya to maguwang. Yan, matra. Ang magagyamat. May igsuon day nga dako og ranggo sa pulis kana sa Roldan. Uyaw ako din ang Roldan ko. Mao day nga iso kayo. Nga makigrambula na mo kay magisalikan ting igsuon nga pulis. Save mo kaloy, save mo. Nabdo, save mo. Oy, kana sa Roldan wa na magsalig oy. Wa na magsalig og igsuon nga pulis. Og bahay na tong iyang gihimo nga pagbawi sa pitaka nga imong isnatan do. Ay lang to idibdib. Ay lang dumti na si Roldan ha. Eh dili na pagin mo sibog away. Sumagod. Eh, duha mong agrabyar sa iya pagbuhat, ha? Misibo mo siya bagay ninyo. Ako noon. Okay lang magdi na sa musibo kong away ba? Ganahan ang kami magkagsuod og taong isog. Pero wa kung makauyo na itong yung gibuhat eh. Nagpakita lang siya pagkalibak. Manghilapot man siya sa diskarte sa ubang tao. Noon so di lang yun na siya gusto pero dan binuang bay. Busa no kamong duha no kamo. Ay maghimo gani mo tinon to. Ay yo pakita si Roldan. Kay di gina mga nagpakgang ninyo. Ang gusto niya sa tao nga mangwarta og tinarong. Di na magsilbi din iskarbo ng iyang kinaiya oy. Kung mao na. Busa may gumagid mo no. Pasidat na siya ha. Nga dili na siya manghilabot sa kalihukan sa ubang tao din iskarbon. Aron dili siya sayo nga mahalin. Ako gani unyay maglagot niya. Dunggabon ko magina siya ba? Tanawa niya. O din nasulti nila nimo? Kuan gibay mo na bay. Busa bay kanang aron sa paglikay nga di ka initan sa mga kauban nimong kargador nga magsadlayan og pangisnat bay ba. Pasag di lang sila magbuhat og dutan. Bahala ng pulis nga mo'y makasakop ang bukod nila bay. Dili bay. Kontra kay nako mga tao maghimog daotan. Bahala naginitan ko nila dinis karbon. Basta kay isang taon ko gid sila kung makita nako sila nga maghimog daotan. Bahala nagkahulugan kini sa akong kamatayon. Bay Roldan. Unsa? Ingon niya na nahitabo dito sa carbon market kaganihan, Jonas. O nang. Blagot lagi kay ko. Naunsa naman in tao ni Roldan, oy. Wa gyud ko magdahom nga maingon siya ni anak ka bugoy. Ay imo na lang unta to siyang gidakop o gipapreso. Bahala na lang og ato siya puyo sa presuhan kaysa mamatay na hinuon siya sa mga taong iyang gikaaway dito sa carbon. Maglisod mo sa gugdakop. Wa man siya makahimog sa.
Ang amo nakita nga nakigsukmagay ra siya atong duha ka tawo. Ang mga tao sab nalingaw sa inuog tan-aw nila nga nagsinukmagay. Pagduol na mo, nanagan duha ka kunta. Asyaro ka naman, sab. Igsuon ka. Unya, wa ka gyud makabira niya. Aron dadon og balik din So sa may katanungan kung dadong ko masigbalik din sa ato. Nga ako naman sige parehas. Ay, wag gyud ko mapalayas niya, ha? Ikaw, Ray, may palayas ni Roldan. Okay, Jonas. Gusto pa gyud ko nga dadon siya balik din his ato. Aron wait utang mahitabo niya dito sa gawas. Kaya bisan og busokol nato katong bataa. Kung mamatay na dito simba ko sa karbon, mag-uul gihapon na kay ato ko siyang igsuon. Ako kung ikaw, madawat ni mong mamatay siya dito sa gawas, ako dili. Og may nang mahibaw ka. Nga dili palang dugay nga nanawag nato sila si mamag papa, nga tuwa sa gawas. Og nangumusta ni Roldan kung unsa na kuno ang iyahang pag-eskwela. Mao ba? Unya. Unsa may imong tubag nila ni Papa ug Mama? Aon sa pa akong gilimdan, uy. Akong giingnan nga ni Aras Roldan din he, ug nagtungha paghihapon. Jonas, dili gyud ko makahimo og sulti nila. Nga dili na kini mo pa enroll sa sunod abli sa klase, ug milayas na kini din his ato. Mahadlo ko, uy. Nakasab-an niya ko. Ug atakihon na inuos mama siya sakit sa kasing-kasing. Oo, mintas ba dapat natong limod na mas ginawa. Pero, kung dili naman yun unya mapugnan ug mahibaw na sila sa tanan, unsa pa may mahimo na to? Ipaon sa taman na. Wa naman ay ganang muskwila ang tao nga magipili ang pagbugoy-bugoy nga to sa karbon. Basta kaya ko manang sutihan tayo ka. Oras nga maaktuhan kung ano nga maghimog butang nga makasupak sa balaod. Di nyo ko naganas pagdakop o pagpapriso niya. Pahara nag-igsuon ko pa siya. Niya apag yun ay. Dali mo tayo kugsulti ni mo anida. Nagplano na ko na sila si Roldan o ang iyang uyab nga magpakasal na sa huwis. Oh, Kung may sulti sigsuon siyang uyab. otro nang iyang uyab nga way kartiyo, oy. Kung si Kinsa magiging babayhana na siya. Huwag yun siya makabadlong ni Anang Roldan. Nga naamang wartas carbon market. Basta kay kita ko ka ng babayhana, bantay lang yun na siya nako. Malintian yun ako ng babayhana na kung si Kinsa magkarang otrong way hinongdan. Mao ba? Sa sunod adlaw na yung kasal ni Ato Roldan? O ate, sa huwis lang ako namin magpakasal. Happy na lang mo makasal. Pero wa pa dyan ko makakita na ng tawhana kung usay dagway anang imong uyab. Kaya ka to nadamos siya din kausa. Wa man sa ko. Basta, gwapo siya, ate. Ug buutan siya. Pero kalain sa daan niyang trabaho. Uy, tiyaw mo, kargador na sa carbon market. Dako mo ka na siya grado. Kanya, ganun ka na may iyang gipangitang pangwartahan sa carbon. Paplayan tayo na siya desentro ng trabaho. Uy, pagkauwa mo na lang tawhana. Ang niya igsuon, pulis. O ang usa niya kay igsuon ng babae, maestra. Di ba mo naisulti mo ka ni Adto nako? Nga maestra ang iyang usa kay igsuon? Mo na isulti ni Roldan ako, nga maestra ko ang igsuon niyang babae. Tiyaw mo ka na. Pulos mga dungganan o trabaho ang iyang duha kay igsuon. O niya siya mga galas carbon? Kung na sa kanimong uyab, no? Nga kargador lang. Unsa mo ka na mahatag niyang maayong ugma nimo? Ilabay na sa umaabot niyong mga anak. Kung mo man ganyan trabaho, nga mahimo lang kargador, kung mo niyang mahimong income. Hay, Ninette, basta kay ako, wa jud ko magkagusto ng tawhana nga imong mabana. Ate Dora? Karon nga nakasal na kita duha. Nakasal na ta sa huwis. Asawa ta na gid ka. Way kabutangan sa akong kalipay. Ingon man sab ako, Roldan. Way kabutangan sa kipati ko karong kalipay nga bana tanagit ka. Unya, asa man taron? Adto ta diretso sa inyo? Dayon adto ta sa akong istaran? Ito masay gamay pagkaon dito nga giandam. Si Duban ay mao ti akong gipaluto para kaon-kaon nato. Ay nato lang gud. Og tuwa sab dito ang pipila ko ka mga sangga sa carbon market. Ato na lang ta diretso sa imong giistaran, oy. Di na lang tamo ato sa amo. Wa man ko mag-andam. Kay si ate, wa sa ganahin ning atong pagpakasal ron. Mao ba? Pwede siya makauyon ako nga nahimo nimong bana? Wa, Roldan. Dili kuno ikaw ang matang sa lalaki nga mahimo kong bana. Kay usa lang kuno kaka, kargador sa carbon market. Uway mahatag nga maayong ugma sa maabot ang mga anak. Kasi bilang, mabut lagi ako ng adlaw nga iya ko madawat. Nga iyang bayaw. Mangita niya kong laing trabaho. Ang iyang nagustuhan gid unta nga mahimo kong bana. Katong imong igsuon nga pulis na si Jonas. Kay nindot kuno og trabaho ug makalaban pa kung dunay magbinuang namo kay pulis ko. Nagtuot nga lang imo igsuon nga ang tanang pulis.
Mga buutan lang yun, huwag kasaligan. Naipipila ka mga yabag eh. Mao nga nasayop kisa siyang gituhuan. Kay dili tanan tarong kung naipipila nila mga demonyo kinaiya. Ug usa na ni anang akong igsuon nga pulis. Kay kung dili patungod niya, ingon man niya itong usa ko ka igsuon nga babae. Dili ko mawad agtana sa akong pag-eskwela. Ug dili unta ko mulaya sa among kaugalingon. Usap baw nun ko gidhangtod sa akong kamatayan ang dako kong kahiubos. Sa ila pagtatana ko isip ilang kamanghurang igsuon. Unsa? Uy, bangas ka. Na, mao ginay tinuod. Mao na ko lang adlaw silang kasalin nila Roldan, ngay mo igsuon nga kargado sa karbon. Di ba dati magkang giingnan? Nga kaslado na silang duha? Og niya, may abot na gid ang maong adlaw. Makalakot. Nagpakasal kita isninit niya nga sayo naman o ta siya nga badlungon o bugoy ka to kung igsuon. Mao na pagkaingnon, sir. Nga ang gugma, buta o bungol. Kaya bisan nakita na nininit ang kabati sa imong igsuon, gibaliwa lang niya. O bisan na dungog na niya ang tanang ngilad nga gibuhat ni Roldan, nagpakabuta bungol lang gihapon siya. Kadiyot lang. Sa ato pa. Muan hidayron kadtong duha. Nagtuo ko nga dili to sila mo lahos din sa bahay, human silang kasal. Kaya ako man tong ginasinet. Nga wa ko manlipay ning iyang pagpakasal ni Ado Roldan. Unsa ko tay mahatag nga ugma niya ni Roldan? Nga usa man lang ni kakargador sa carbon market. Sige. Kay nagtuman man sininit siyang gusto. Aw, magmahay siya siyang gibuhat. Mahayan kininiyag dako. Oh. Og ikaw Dora. Pamatig mayo. Ana na ko ibalhin diha nimo ang dako kong gugma nga tuninilip. Oh. Ikaw na akong higugmaon, sugod karon. Ninette, alang sa mga kasayuran. Dili si Jonas kagabi eh. O kilabihan niyang buula sa dihang gisultihan ko siya. Nga kasal na ka mo ni Roldan. Basta kibalhin din niya na ako ang imong gugma. Og ako niyang higugma karon. Og kamatuoran ni Ana. Uyab na kami karon sa Sir Jonas. Ako na siya hinigugma. Unsa? Uyab na kamo atong Jonas Moral? Oh. Kasi dihang akong ipanguyaban. Wala ko palabyang higayon. Gisugot ko dahin siya. Tungod kay sa gikaingon pa na. Ako na kuno karon ang iyang higugma. Human ka kasla sa lain. Mo niya sulti na Kag mituo ka sa dayon sa iyang mga bakak? Ninette, Kinaunsa ka man taon, uy. Mituo ka man dayon sa iyang mga pulatik. Buwagi siya, ate. Kay sigurado gid ko nga iya ka lang binuangan. Way gusto ng tuhanan ni. nasayop ka. Nakita ko sa mga mata ni Jonas nga nasulti siya sa matuod. Nagkugma siya na ako. Wala gisay gusto nimo kana ang labing matuod, ate. Tarong nga ragod og kwenta. Ako ang iyang nagustuhan. Ug sa dihang nasayod siya nga kasal na ko sa iyang manghod, kalit lang nga mibalidayon ang iyang pagbati diri nako nga naha nimo. Putang ka nang imposible gyud nga mahitabo, ate Dora. Nasayop ka lagi din, Ninette. Nabutaan ka lang ate sa sayo mong pagtuo. Naghingapin manggod ang sobra mong kahinam nga anha siya manguyab nimo. Mao nga mituo ka dayon sa tanan niyang gipanuti ug gisugot mo dayon siya. Pero ang tinuod, nasuko siya nga nagpakasal ko og lain. Mao nga gusto siyang mubaw siyang kapakyasan sa iyang tinguha nako. Mao nga gipanguyaban ka niya aron binuangan ka aron maguol ko. Pusa, kinahanglan nga buwagan mo gyud siya, ate. Kung dili ka gusto nga magmahay lang unya sa umaabot ka mga adlaw. Pasaylo ako, Ninette. Nga dili ko makahimus gusto mong mahitabo. Kung tinod ba ka ng pagtuo mo gaway gusto ka na ako sa Jonas. Pues, mangita ko mga paagi. Aron iya ko higugmaon. Sayo na lang alang nako ang pagpahigugman niya. Ay uyab ni. Oh. Dili ko na palabyan kining maong kay gayunan ni Ninette. Nga miabot sa akong kinabuhi. Sigurado lang akong kaugmaon uban kan Jonas. Kung say ako mapana. Basta dili ko na siya buhian pa ni Ninette. Ate. Kay, kanabat sa kong nasobrahan ko sa kong inong gabi na.
Tingnan mo dahil ko sa kukwato. Wala kong minundom sa nahitabo. Tapos ang kong minunduman nga dito rin sa amo. Giimna ni Brando. Kahilab sa kuntiyan. Oh. May kinagmata ka na di ay. Ay, naulsa ka naman in town. Uy, napalahubog ka naman. Dako ka naman unta og ranggo sa pulis. Unya mag-iningon ka ni ana. Unsa naman lang kung mabalik og atake nimo ang mga taong nagdumot nimo? Ay patay ka na lang daan kay wa man kay mahimos pagsukol kay hubog man ka. May nagulan mo nang. Naguol ko. Mga nagubog ko gabi eh. May bao ka ba? Ganong naguol ko? Kanatungod kay si Roldan ko no, nagpakasal na siyang uyab kagapon. Wa na yun ay paglaom nga mabalik pa ang iyang pag-eskwela. Minyo naman tuntong na ko. Ay gisultihan ako Brando ana kagabi. O gusto ka Jonas. Hangay lang kita nga mag-uol ning kitabua. Pandili kay magubog-hubog ka. Ang angay tang buha aton nga mangita kitag paagi kung usaon ta kini sa pag-report ngadto nilang mama ug papa. Nga dili ta nila mabaso sa tanan. Nga miundaw sa pagtungha si Roldan ug milayas ug naminyo sa gawas. Ambot, wa na ko mahibaw unsaon na to pagsutil sa mamag sa papa. Ikaw na ko ni pagunahon kung unsay mayo tang buhaton nang. Karga mo dia, ma'am, sir. Karga mo dia. Ito, nagpunay, sunod-sunod ang tiguang babae ni Dato Purma. Si Estong ka na. Ang ilang na snatcher sa dinis sa carbon market. Murag biktima kong gini-Estong ka ng tiguang babae da. Di mahimo. Kinahanglan niya sang taon ko siya ninigbuot niya yung buhaton. Ibilin ko sa nagkaramata dinis sa adapter. Ug duulon ko si Estong. Normal. Wapag ko makakita og binta na. Aron lamni ko kinubagi na tikuang nga. Ato siya padung itong lapita. Sumpong ko siya. Kini na. Kini. Minunong siya kung nagtalikod. Apo na niya kayon. Lumihon ko ng iyang bag. Ayaw ipadayon ng imo na unaw-unaw, Estong. Roldan! Bida gini mo, Roldan, eh. Dam lang kas timal buang ka. Ikaw may buwan, dili ako. Kadak ko ni mo bukton og lawas. Unya, dili ka man nagbahog tarong diha. Nagsige ka nagribot suroy, dinis karbon. Ang mangita kag tao nga imong malabnihan. Nang inabuhi magani nagdinaro ka mga tao diha. Nga bisag wangkig na kay gawas. Ikaw pang dili makahimo. Uy, buang. Ayaw ko buti ko lang sa ibuhaton ko. Paano buot ka man? Og mangisnat ko. Ha? Usman? Pulis kang mamadlong ka man? Sibilyan na tuod ko, Estong. Apan dili ko gusto buhat nga binuang. Kay musurok yun akong dugok. Busa, ay nagiguspang imong gibuhat, ha? Kalagan diha nga nagpaabag karmata arong mga raga, ha? Uni anha kagina namang labni ka? Ha? Paya ni mo, eh? Anagi ka na namang labni ang mga tao. Nga utro sa tao nga nanginabuhi lagyano. Bida gini mo, eh. Naanad ka naman yung panghilabot yung buhaton sa bang tao. Kung kontento ka sa imong kita pagpangarga, pues, padayon sa imo, ayaw ko kilabdi kung mangisnat ko. Kaya ako ni diskarte, nga gusto ko magkakwartag dili ko magago. At pagkawa ba yun mo ayo? Pagkawa ni may kaluoy, oy. Mangnabni ka sa mga tao nga muna sa ginhawa ganit nga ligtigom sa ilang kwarta. Nga halin sa ilang pagpaninda sa ilang dapit, aron lang dunay mabalibali sa ginagbay nila ginansya. O gani siguro nga, ang ubang mga prahe diha, nga imong labnihan, ang kwarta, tinantuhan pa? Ah, pagkadag ka ni mong tabi. Ayaw pagbuot ko sa ikong buhaton. Kung di ka gusto madisgrasya, tuntuwa ka. Bukaan ka sa mga buwangan ka kung na ka maglagot. Ipakita sa buhat. Ayaw sa tabi lang. Kung may kasuko ka man ganin ako, sa kung pagsanta ron nimo sa daw taon nimong tuyo sa tiguang babae, lihok na yun, ha? Mintras niya pa ko si mga tubangan. Ayaw pagpaabot pa og laing adlaw. Kasi nagpaabot ka pag laing adlaw, ha? Aron ipahungaw mo ang imong kasuko. Kay gusto ko nimo birhan sa lipot. Nakaduhor ba kong istorya? Kaya makadaghan ka na ko nun makadungkab og tao pinaagi sa lipot. Ayaw gid ana Estong. Bati kay na mo birha ka sa tao nga pinaagi sa lipot lang. Ah, gusto gid ka karon kang adlaw man, ha? Ay, iya. Ibu sa kutsilyo siyang kilid. Kinigay mo, ya! Gini. Lubagon ko ni. Lubagon ko ni. Ha? Karon.
Yan na ako imong kutsilyo. Karon, ikaw ang akong dunggabon istong. Kini! Huwag pa tayo humano na! Huwag pa! Balik di! Balik di! Humano tayo! Ay, dong, dan. Ay, lagi dong, ay. Saan tatong kawan na? Saya pag-istat, itatawa na, ay. Tungkol kayo, badlungon. Usok ka itong istat. Ay, yung nagpamati, ano ba? Roldan, oy, kami Ikaw. nagpaminaw man lang mininyo. Oo na. Salbahis kayo to, sister, oy. Lapag ka di ka usa nga akong yung customer nga may palit na ako. Ay, palit og utan no, nangyahang gibitima. Pati lang itong customer dito, ha. Sibog! Sibog! Polis niya! Polis niya! Sibog! Oh, sabi ha? Unsa ning kagubot ni ha? Oh. Ikaw kini Roldan! Ngay! Ngayon naggulit ka kutsilyo! Kinsay gusto mong tunggabon ha? Ha? Sir. Ayong dapuati sa Roldan, sir. Ay, wala sa, sir. Oh, Daon sa ka man itaon, sir, noy, mo diretso ka man lang Unsa man panapit ang ng tao. pulis, ha? Sadaan ba uwa? hoy! Naon sagod mo? Mulaban mo og tao nga sadaan? Nagdasag kutsilyo! Kinsa ang buot niyang tunggabon? Ay, nasayop ka, sir. Kung na ko tilyo nga nasa kamot ni Roldan, iyahakan ng gielog ka sa usa ka isnat, sir. Namuot untag mamitima sa usa ka manguprahay. Mao na mga sir. Nasuko ang isdat, sir. Nagisanta siya ni Roldan sa iyon tang dakutan na tuyo. Ida, nasuko kini. Uyaw ang tanugabon si Roldan. Apan, ilog ni Roldan ang kutsilyo. Mao nga siya na karon ang nagunit sa kutsilyo. Kimindagan mga isdat, sir. Oh, mau ba? Gusto mo ka ni pulis, sir? Swerte lang ka do. Kaya doon ay may abogar ni mong tuntuha ka. Priso ka man yung tabak. Pulis ang bulayog. Wa kay buot. Siya! Os ba itong kisulti mo? Os ba itong kisulti mo? Ha? Unsa to? Wa kay buo bulayog, ha? Unsa? O sa kinihitabo, ha? Ha? Brando, o sa nga nahimo ni Roldan, ha? Roldan, nga na nagbitbit kini ang kutsilyo? Kinsa imong kontra, ha? Mao na kini ang resulta sa imong pagkamasinupa ko namong imong mga igsoon. Nakasaka na hinoon. Kinsa imong kontra din sa Carbon Market, ha? Kay ipanakop ta dayon kini sa igsoon mo, bolis. Kinsa imong kontra din sa Carbon Market, ha? Kinsa? Kaya ato ipa-pick up karon dayon ni Brando. Tingog, Roldan. Kinsa imong kontra din sa Carbon Market? Kay ipanakop ta dayon kini sa igsoon mong pulis. Tingog. Kinsa imong kontra? Gano'n siya makunin mo dakop nga umlis siya din Ug labaw sa tanan, wala na sabihin niyang snatcher nga gilugan ako sa kutsilyo. Ug ikaw Brando ba? Kung pulis kang tarong ba? Ayaw pagdiretso dapat sa tao wa kagi masayod kung sadaan ba wa? Bisan pag sadaan gani di ka man gani angay mo diretso dapat. Pulis kagi mo ibuot. Diyan na kay? Roldan! Roldan, balik ko na dire! Mag-insulta pa ko di mo! Roldan! Roldan! Animal. Buset. Hait sa bugdila nga manulok kining animal da. Asa ka naman? Pantay ka lang ginakong tuntuha ka. Makita ang taon niya gani ka makahimo ka og sa pusilon tagi kang tuntuha ka. Pahala na igsuon ka ni Sir Jonas. May mo mamanang, ay naku sa ka pa. Bigawas ako sa itong poder. Nagpakabuhin ako kakura. Usayaw na ko ninyo hatagi pagkalabat sa Ugon sa katinood kining balita nga ako nasayran nga nagminyo ka naman ko no. O bitaw, nagminyo na ko. Oh, Nagpakasalamis akong uyab. baya ni mo, kahilas baya tao ni mo misodong kinabuhing minyo, oy! Ugon sa makundi buhi mo si mo pamilya. Kini mo pagkakargador din sa Carbon Market. Oh, ano kargador lang ko? Nangayo ba ko ninyo kaon? Ha? Nayo ba ko hiwi din sa gawas? Mas ko pa man gani ang namadlo sa mga tao din nga naghimog binuang. Kinuo ko in tao ni mo, Roldan. Dili kini mao kalibutan nga gusto mahitabo nimo sa ato mga ginikanan. Mao ilang pa nga doy nga magpuyo kas ato ug mopadayon kas imong pag-eskwela. Kapoy na kaya sige isgot man lang eh. Murtag plakang buwak niya na ba? Magsige nagbalik ka na imong topic. Niya na ni. Nahitabo na. Nga naundang ko sa kong pagtuon. Naminyo na ko. Ay mo ba undang na niya na? Di na mabalik pa ang tanan ang matuman ang gusto ninyo mahitabo sa akong kinabuhi. Roldan, ikaw
ra gyud ang naghimo nimong maingon kaniini. Kamu nga ko mga igsoon may nakaingon. Ginawa ang kong ganas mag-eskwela. Kaya kung gihatag pala unta ninyo, ang unsay alang nako. Tuwa pa unta ko sa atong kaugalingon, hangtod karon. Apa na nagkabalakaran? Bisag wa na ko sa atong poder. Apa ni paniguro ko. Nga dili ko maghimog daotan. Kay kontra ko kayo maghimog daotan sama sa inyong gihimog diri nako. Roldan. Ikaw na nang nahitabo dito sa karbon, kaganihang kadlawon? Wa ka na isultihin ni Brando. Nga dito man siya. Ug iya pa magani ko nung isok magsirol dan. Kaya nagtuo kini naghimog binuang. Wa may magkita sa Brando. Kaya may meeting may mga opisyal sa kapulisan. Jonas, sa magimpuhaton ta, aron matulit na pagbalik ang daan nga gisubay ni Roldan. Nang wa pa siya makahimog sa Braon. Busa, may kahigayunan pa unta siya nga matulid ang daan nga iya karong gisubay. Pero gahi ug sultihan ang manghura. Mao nga, pabuton tan lang nga makasa siya. Aron ako mismo mo mangunay sa pagdakop niya. Aron ibalog ko sa bilangguan. O nagtuo ka ba nga husto ang paaging imo na hunahunaan? Nagpaabot ka na hinuon nga makasasya aron prisuhon? Unya, sa may buhatong, sa may gusto ng buhatong. Mangitag paagi nga makumbinser mo siya nga dili magpakabuhi na sa carbon market. Kaya kung sa kakuyaw diyan na pitang iya nga Ito ka ba nga mamina ng tambag na bata? Di na gyud na lang. Ikaw hibaw ka gyud. Kung sa kagahi og ka na bata ang sultihan na to. Midako na gyud bitaas na mihayit ang sungay ng Roldan. Panjunas, ang ato lagi mga ginikanan. O sa panon niya ang ilang mamahimong reaksyon. Kung masayon sila nga wa na din si Roldan o biunda na sa iya pagtungha o nagminyo nag-iya-iya. Ambot, wa na kumibaw kung sa ibuhaton ako. O ikaw, maguwang ka man. Ikaw na na bahala pangitag paagi kung saong napapasabot na sa mga magpapa. Kana cute ang ako gikadlukan Jonas. Sinig-abot sa gayon nga masayon na sila si mama magpapas na hitabo ron ni Roldan. Nga wa na kini sa atong panimay kay milayas na. Ingon day ni ana ang nahitabo ka kaniya dong. Oh, Dong Roldan, dili ka kainitan sa mga taong daotan din sa carbon market. Kaya na lang tingali pang hilabot sa ilang mga kalihukan. Uy, pasin madiskrasya ka pasimbako. maglagot magtanaw sa mga tao nga maghimog daotan. Mga digid mahimo na akong piyungon ang akong mga mata. Kung makakita kong dunay binuang. Hain pa maayo dong kung mangita ka na lang og laing nga trabaho. Biya na anang imong pangwarta dinhi. Aron dili magungaw sa kakuyaw ang imong kinabuhi. Day minit. Oh, mubiya ko din sa akong pagpangwarta sa carbon at pandili pa karon. Unya na. Basta kadi ko ganahan nga ani ka din magpakapuhi. Ako'y kuyawan. Na, igo na ganin ni Ana na. Gusto na imong gibati nga kakuyaw. Tanay noon na. Ato-ato tong gamay nga bahay nga kung nakitaan. Kaganina. Bakante pa. Indo to puyan. Ha? May nakitaan ka na di ay nga atong kapalhinan o puyo. Oh, na. Sige, tana. Ato ang tamong bahay. Dong, okay ra ko dinhi. Sakto ra gyud ni ubo sa kamagtiayon nga may anak nga duha. O, luag pa ni nato ron. Kayo pa matay anak. Sige dong, ano lang taabang ining baya. Mientras tanto lang ba? Pero mas maayo man gyud unta tong ato lang ta sa amo oy. Aron ba maka-save ta sa abangan. Kailang una dito. Kay kontra gusto man kasi may igsuon nga ato tapuyo dito. Ato ipakita si may igsuon nga makabarutag ato ra. Siya man gud untang akong gikabalakan. Pero may trabaho naman siya. Pusa din ako mabalaka pa niya. Dong, tana. Ato na nato ang tag-iyan ni mong bay. Aron mohatag ta og advance. O pagkahuman, hinahinayan ta dayon og hakot ang ato mga butang. Oh, sige. Ug ang akong butang kay naraman di sa unahan. Mo'y unaw nato sa paghakot ha. Ta? Tana. Salamat kini aga, sir. Abi na ko, di ka na mo ani. Mahimo mo kung nagdili. Uyab na guta. Oh, si Nedet. Niya? Kining kuan, mo ba? Ako rang usan niya sa bahay. Og mapatumo ni Disneynet. Aron sa paghakot mo sa tanan niya mga biste. Kay mo bala naman ko siya puyo o ba ni Roldan? Maglain sila puyo. Di ay ba? Oh, sabi ko pag sila din ang tipon sa inyong bahay po yun. Gipakitaan ko manggon si Linet na og lihok nga wa ko makauyon sa mong manghod nga mayang nabana. Mao nga dili siya mo dasi ang bana din sa amo. Sa pagkatinuod lang ay, upadyo ko makakita ng Roldan o unsay dagway ana. Kung mas guwapo pa ba siya nimo, ikumpara nimo. Layo siya na ako eh. Mas gwapo yun ko.
Gusto ni ay, dahil ko'y dalang pagkaon. Ngaon ta? Ikaw, gyud. Human naman ko kaon. Oh, ngaon ta kusap. Gusto na ko nga magsafod kaon. Human niya na itong kaon. Doon ako ihatag ni mo regalo. Aha? Oo, sama na. Ano niya na. Mga ano na ta? Sila, ipahimutang ang dana kong pagkaon. Kay human akong kaon. Ikaw na sa'yo kong kanoon na. Sige pa. Sige, pagkaon na ko usab. Gusto pa man unta ko. Pero kay ikaw may nanghagad. Kigutan na lang sinuong kong balik. Karon ato na ginapahimutang ang mabutang. O nakabukad na tagbanig. Mga tuog na ta. Ikaw, cute. Niyan man bitaw ta. Nagigda naman bitaw ta. Oh, uli no? Unsa din na ako sa pagsulti eh. Ay, husto. Naon sa pagsulti. Ane? Saan man? Dahil nanit, sige na. Sugtan na nato paghimo, bata. Nanit. Nanit. Tora, Sir, ayaw. Mapabayat na magkasal. sakit ko. Sakit ko pala. Sir. Kuya, May nahitabo na yun nato, sir. doon na nagyan. Huwag ako yung nagkauna sa iyong pagkababae. Nalipay kay ko na. Huwag ka rin yung nakuha na di mong akong pagkapapay. Kailangan nga mo pa akong pagkaslan, ha? Oh. Hindi kayo ko naman pagkaslan. Unyabagan ko na mo. Maghay ko mong yuko. Unsa? Dili kayo ko naman pagkaslan. Magpagkamatay ko. Dura. Sabi, anong ka na may imong nunaan? Ha? Tuman na lang yun yung pasalig na ako. Nga ibo kong pagkaslan. O mo ko higugmaon hangtod sa hangtod. Aron dili ko magpagkamatay. Ay, doon sa kabaya taon, Pero ka na magibalik-balikan ng kiskot, pagkamatay ka. Pero na pagkiskot, ana. Ang atong iskutan ko, mga uyab na ta niya. Nalipay tas nagibuhat. Ha? Ang imo laging kisaad. Nga imo kong pagkaslan. Ay na, lagi nagpagsigig balik-balik ka ng kasal. Magpakasal lagi ta. Pero dili pagkaroon. Pero dali ba? Maghida tagbalik. Pagtagbaw ta karong gabi una doon. Huwag ginigbiya ko karong din sa inyo. Bindang takad na kong kantidad. Hatagan na ka kwarta. Tinood ka? Hatagan kayo magwarta? Tungkol kay mahal ta ka. Ugmay mo pa. Ay na ko pagsigig-sir na ko. Uyab na ko ta. May nahitabo na sab nato. Maudyo na sila isang pita ko, okay? Oo, Jonas. Kana, muna ikong gusto. Dali na. Dali na, manghila tagbalik na. Dali na, mahal ko. Kalipay ka ba sa itong ibuhat? Oo. Gikalipay ko kaayo og nako, Roldan. Karon mangutan ako nimo. Unsay mong ikasulti man sa nahitabo nato? Isan kon pa ko pakasuhay nini nga buhat. Pero kasiguro ko na ako ginakauna sa pagkababae. Husto ka, Roldan. Ikaw pa gyud ang nakauna nako. Ug daan ko na kini nga gipanaad nga ang lalaki nga akong pagkasnan lang ang tugyanan ko sa akong kaputli. Salamat ha. Sige, mga tulad ha. Kapoy ko na. Maayo ka, kay kakapoy ray mong kipati. Saan kang ako taon dere? Ano sa man? Kakapoy ko. Kasakit. Mau ba? Sige lang. Di na ito mausap ba ito eh? Parang dili ka sakitan. Boing ay. Kita mga tawag ka na. Lom ng gabi iyo. Ako, matug na ta. O sige, good. Matug na ta, Roldan. I love you. I love you too.
Ginandam ko ng among pamahaw. Pagkahulog niya, tarang mga unami. Nano pa rin siya. Day? Day. Ito na? Dong, unsa na oras ah? Kapit na alas 8. Wata lang kapukawa kay stand out ko ni mo puti man ni mong kapuya. Tuog pa mag-ay ka. Hala, uy. Hala, Dong, di na ako makatrabaho ini. Late naman ko. Absent lang una god. Kay tanaw na ako ni mo, murag naluya pa magid ka. Kapoy ko taon ko, uy. Wala mi ibangon. Murag, doon na pa ko'y sakit kagi pamati sa akong lawas. Ah, sige, din ka lang ha. Relax lang sa ako lang mo trabaho ron, mamahaw ta. Ha? Dayon, mga raga ko. Dagan po ikikusuki ron nga nagpaabot na ako. Dayon na. Nagkaandam naman ko sa itong pamahaw. Oh, nakaandam na daig ka? O sige, mga una ta. Agay, kay sakita pa yun, uy. Higda lang na balik. Mura ko katambahon. Higda lang sa... Oh. Ay, balik lang ko kay... Mapas mo niya ka. Higda lang balik ko niya. Mga una na ta. Kaya magtrabaho na ko. Sige, tana. Agay, Kaya yun lang. Mas ibutong baga ha? aray. Anak magtingali na basta primero pa. Sakit ko no. Magkanggaan kas paglakaw. Hinay lang. Unsam kay sunod nga mahitabo. Kinahalang mabalik si Roldan dinis ato, Jonas. Lisod na lagi na mahitabo nang. Kay si Roldan, di na gyud mo balik pa din he. Ilabi na nga minyo na karon siya. Kung magitatag paaging mabalik yun siya din, he. Ipik lamang kato nga inyong mapati sa sunod nga sumpay ni atong sugilanon. Asa kapadulong, Roldan